Mayong adlaw mga anak sa Dios. Karong adlaw atong isgutan ang unang Pilipino nga kardinal nga niapil sa usa ka papal conclave, si Rufino J. Cardinal Santos. Basin nakadungog na mo sa iyang ngalan. Apan karon atong palawman ang pagsabot sa unang Pilipino nga kardinal nga mitabang sa pagdala sa simbahang Pilipino ngadto sa world stage. Una, si Cardinal Santos mao ang unang Pilipinong kardinal nga gituboy ni Pope John the 23rd niadtong March 31, 1960. Usa kini ka makasaysayanong hitabo kay sa unang higayon usa ka Pilipino ang gihatagan og ani nga posisyon taliwala sa mga prinsipe sa simbahan. Dili lang ni usa ka personal achievement, kini usa ka pag-ila nga ang simbahan sa Pilipinas nitubo na sa pagtuo ug sa pagpangalagad. Sa dihang nadawat niya ang red hat, ang simbolo sa usa ka kardinal nga andam magpakamatay alang sa pagpanalipod sa pagtuo. Ang murag daw gikilig sad ang mga Pilipino. Gikan sa mission receiving country, tigdawat og mga foreign missionaries gikan sa laing nasod, ang Pilipinas nagsugod na sad og pagkaila isip mission sending country. Ikaduha, si Cardinal Santos niapil siya sa papal conclave niadtong 1963. Human sa kamatayon ni Pope John the 23rd, siya ang unang Pilipinong kardinal nga nakabutar sulod sa Sistine Chapel. Miapil siya sa pagpili nga nagmugna kang Pope Paul VI. Hunahuna lang ninyo sulod sa labing bililhong balaang lawak sa kalibutan, gilibutan sa daghang labaw nga lider sa simbahan, usa ka Pilipino na ay dapit. A Filipino is represented. Nagampo, naghuna-huna, ug nagtimbang-timbang aron pagpili sa mosunod ni Pedro. Usa kini ka hilom apan gamhanan nga pagmatuod, silent but powerful testimony sa paglambo sa pagtuod dinhi sa atong nasod. Ikatulo, dili lang kutob sa titulo og seremonya ang dakong nabuhat ni Cardinal Santos. Siya usab usa ka maalagaron ug matinud-anong magbalantay sa mga Pilipino. Isip Arsobispo sa Manila gikan 1953 hangtod 1973, siya ang nanguna sa pagpabangon sa simbahan human sa World War II. Iabagan niya ang pag-ayo sa Manila Cathedral. Gipalig-on ang edukasyong Katoliko o gitukod ang mga institusyon alang sa kaluoy sama sa Catholic Charities nga karon nailhan nga Caritas Manila. Ang iyang kasing-kasing aduna gyoy kahayag alang sa espiritual o material nga panginahanglan sa mga tao. Nga kanunay nga giya sa pagtuo, kaluoy ug dakong gugma kang Kristo ug sa iyang simbahan. So, busa sa matag higayon nga atong madungog ang ngalan Cardinal Rufino Santos, hinumduman nato siya dili lang usa ka karakter sa kasaysayan, apan usa ka tinuod nga anak sa Pilipinas nga midala sa atong mga damgo og paglaom, our dreams and aspirations alang sa simbahan. Siya ang nagbukas sa dalan alang sa umaabot nga henerasyon sa mga Pilipinong kardinal nga hangtod karon nagpadayon sa pagpangdasig kanato. Ako si Father Felmar Castrodes Fiel SVD, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.